Ang ugma pohon, mananatang pakyaw, mag-ihaw na puntang manok. Aw karon, ay tawag mali ay. Ari na siya ni ron. Ay nakabalibat pud siya na ihaw na sa nulog lakaw-lakaw. Ada ni muli oy, ano ra bitog. What's up, break up? This is Kuya Rence and welcome back to my channel. So guys, for this video, atom sa nakita guys na naami sa kanal, sudamis kanal dia. Ang kauban ang mga kuan, mga abo sa time. So karon gay di ko mo kuan guys, mo tanos kamera kay unsang masipit agon tiilis kanal na. Namis kanal ro nagbaktas kay og ari mis sa mintol pilapil sa basak, lisod ka adto na. Manang ay nakos kanal guys kay mabasag ang tiil lain ba pud guys og mabasa ag tiil sa init kay barikuson mo nang ay nang kun nagpakita ko paagi guys nga diri na lang ko magsubay sa mintos kanal kay aron ma kuan po nang tagsara ko mo taros kamera kay yung masipit atong tiil. Karon for today's is ato tasbayan na ni Cheryl katong ni aking vlog na to guys, itong visitor sa katong join sa vlog guys ba katong bata nga nasaag murag iring gidli. So karon is ato sa ilahang kuan hasinda kintahay pod kay dako-dako mas hasinda guys. Unja aton tin-awon guys sa ilang plano kay managhit ko lubi kay lisod man pud guys ug kat ko guys kay karabing lisura ka jug kuan di ko kakat lubi manang ama naman dog hiton. Unja atong tin-awag ilang hasinda guys kay dako-dako pod murag karon pa ko guys pila pa ka tuig nakabalik ko diri sa ilahang kuan. Nakalaag ko aning lugar sa ilaha pero karon ko kabalik ug balik atong tan-awon naglang hasinda sa kadaka. Nyawa guys, ato nakita nga karabi green na guys oh. Hapit na pog ting tanom na. Green na sunod-sunod po ting tanom na ating ani na mayelo na ni tanan. Ja, ang amo dong source guys sa tubig mo ni si kanal. So hapit na maabot guys, tara sila abot na. Ako nawahi ko kasi ko yaw-yaw ja. Maganahinay po glak kung masipyat nyo itong di isa kabuktiil na bungi ta. Noon ayaw naman ko agibi kaya marag paspas. Okay, so abot na da silang hasyenda guys. Grabe lang hasyenda di ara. Asa mo ni agi? Grabe yung gate oy. Manilang hasyenda guys. Awa dako po sila space ila diri di ay. Tara mga kauban dako space gila ha. Nakug lugar. Jumbay jay. Asan jumbay? Saan? Iyan ang mga pamangkin mo? Apat pala sila si Burbur Gerald man eh. Nanis mo nang ani di ay? Grabe guys. Kumbati nang kaya kita na sa YouTube nang. Kita na suan. Tuo man dai ni nang. Dekado ni. Na magduo. Wa man dai ni. Uy, adit kog tuo dito. Oo, pagtik pa guys ha. Kuasa. Tingog man. Ako'y gane. Hindi ko ah. Ala ito. Tingog bitaw na. So mauna ni guys, nagsugod mi kuan. Manit si Bongbong kana naghali sundang mo na sa iting kuan tig basa botong kay walhon dag kana na sundang jag ako yung gamit ma sipet na sa kamot potod mo nang si Bongbong na lang po ning tig buak sa butong si Manang Bilma kana naka buhok maradura nang aw nang kuan anting tayo kay agang papa isang papa ay isang papa yang banda ay kay marang kedegek kisir po menang sete ko anti di karaw ja ako po marang kung naiki ilo kay sidagan-dagan way trabaho sa nauwa man ako diha guys kay ko trabaho kay na namang amang butabang pa ko kay gamay ra mo trabaho ang pamugula mo manang ako po nya kanang naka kuan naka vlog sa nina nya naka jogging pants marang tag-iya sa balay.
putag dakong manok. Aw karon. Ay tawag mali ay. Ari na ni siya ni ron. Di na kabalibad si Kutsoy na ihaw ng sunod naglakaw-lakaw. Ada ni muli oy, hani rami tog. Ay good. Suma na punta. Grabe no. Diyan na ron tigaan lang siya, di Malambok. Bubunga ng gisabot sa lakaton. Grabe yung bukid sila. Sa kasako ma? Ang angon man ng Ito sa ako nga. Budburon? hoy. Wa nagtijan. Ito nagtiya. Subano naguban-uban putuhon. Libahon na may putuhan. Kuya maningani guys, mura mag kanang duganan ba? Nawa lin. No, Anang naglagok-log na to. kanang ko ba. Tapir mo. Ay, kuan. Hilak mo naman Ato pa'y katiro na. Ano gamit? Ay selfie stick din ay isa. Ping. Smile nak, smile. Mai. Na. Hi. Ando ya. Sige ra burmo. Wala ka picture mo sila blayang nga sikat. Mamikita. Uy, atiro na. May mulakitan. Gusto mo. Na na kay. Dalhin. Kung anak amin. Butong tubig. Ay sa sige sa tamok lang. Allah, burakay. Kano, pabok na. Sana all na burakana. Wa mo lang sundang madelikado nang mahiwat sa kabuokan. Mana na sundang dai. Karon guys, naataron sa bayan ng Kuray pamilya dyan na. Oo. Visible sila. Asa man na? Tapos na sa kakubak. Ayaw kukuan na di kay makuan di mga kantan. O dara sila selfie mo ay na pag-ana ko selfie. Uy, arag guna. Ayaw sa kay mag-ana. Natangtang naman ni Manang. Naginawa guys. Natangtang. Natangtang naman ni. Karay po na bilma mag-kus-kus guys. Oy! Grabe jo, iri tangtang naman. Isante na lagi mo kaglamaw. Grabe oy. Kabag-bag. Saan sa excited? Ano na magitan guys. Hello guys. Ang balikog naman nila guys. Mahindra naman. Ay, 4,000 pa man na una. Di, 4,000 kaya may sikat. Tatay guys na guys, grabe yung sila nang guna nino. Sila nang grabe dako gid gunahon non guys, grabe dako ka ato. Kugihan nila sa tatay, gatay. Tagaan ka na og donation og ma. Patuwata lang masweldo na ta. Kana ikon lubi. Ay ako hindi ka mo taba mo kaon na ka. Kaon ra ko. Kaon na ko eh.
Guys, naata sa bahay nila ni Ate Kuray family. So shout out dahil po kay agam mo dyan tumong guys. Ay kung laag kay manginom ra og lubi, manug kita lubi. Pero nakarealize man sila nga kuan, mamutong na lamang ko no, magbutang na ay kanang kuan mag-guess na maglamaw na lamang ko no. So salamat kaadyo nila kasi sila ni support sa lamaw. So wow kaadyo kay wate ika-donate. So sa tinala magpabagabag tayong nang nani kay wate lang choice. So tala dito siya nanguha na. So shout out dahil na kung nasa lobby. So unjaan lang pakita ninyo. So dako pa sila space area guys. Sabak bug adyo kaliwaros. Dako pag space ari ana nako space ilahang kuan ja luoy pud si tatay. So nakita to video na sa tatay sang likuran. Grabe jang lihon dako akaadyo jang luonon grabe kugihan ka to. Kugihan jud kaya tumatatay man na guys. Ang masulti lang guys is samtang buhi pa to matatay or papa bariha or mga mama atong ampingan sila kay dili alim jud guys mawad ag ginikanan. So ay gugmaon grabe lang hiluonon ni tatay oh dako akaadyo kani ang luonon. Grabe. So natatari guys. Ay mo ubani ko rin diri kay alam mo bato. Hala. Hello day. Hi. Hindagan bata. Isa ring bay. Pero ilaw nga tanan. Kasi naman gud na isa. May signal. So natatari guys ilang bay. Pag magwapo sa camera kay ano magwapo pud ka rin. So tara ija day kuan. Aman. Nay kurkur oh. Aman. Kurkur. Kurkur ko no. So man ilang bahay ni Cheryl ni? Kani? Ilang bahay ni Cheryl manoy atong kuan guys, ilang bahay. Tas didto di ay bawal kung maadto sila ha guys. Kay tas sila didto, so bawal kung maadto kay distancing ba sa distancing. Kay kuan na bay COVID. You know na. So maghuwat mo guys. Magpawais ay may kay karabinita pug kaadyo kadto ang piot-piot tong buwan-buwan gi. Na lagi. Ningan na ko nagkirig ako sa guys yung feel ko na nay duga. Mix na kay nga magdi-mix kay hindi masagol. Pero ang mix det tanawa kayo di mahug na kugmo. Grabe. Tungag baldi lagi day no. Na tungag baldi. Ilagaw ba planggana na pod. Grabe. Drum sa. Aning tayo mga guys, isumadyo mi kuan lamaw so tinawa. Karabis mimi guys, uy. Wa man usapa guys, tondit sa mo kanjan. Kujaw ka mo babag ng isa ka buk kuan nga lobby, dako ka dyan mas tilaok na patay jud. So guys, marto ato ang vlog today. So thank you so much for watching and I hope na enjoy mo guys. So mao jud na imong buhaton guys. Ag amo jud tujo guys is kuan na jud manginom ragbutongan na pero naka-decision magtag-ija nga mamutong na lang ko no. So namutong na bud mi. So nakita mo jud gayna sa tong vlog. So karon is ay na ko mag-end. So salamat kaayo ninyo sa pag-watch for this vlog and ko lagi pod I hope na enjoy pod mo ba sa vlog ja. I hope karamong na-relate po mo guys sa bukid sa kinabuhi po no guys. So, I hope nakarelate mo unja sa bahilom unya ay dyan po kalimti guys sa pag-subscribe o pag-like lang po sa akong YouTube channel unya lami po kaado guys ag resulta sa kanang kuan bisin wa pa sagol-sagol ay lang kuan pero lami kaado. So thank you so much guys for watching and I hope na enjoy mo balik-balik po this ka rin. So salamat, bye bye, see you for the next vlog and kita tapuhon hantod sa sunod sa higayon. So thank you so much, bye bye.